kapuso, andama kanunay ang inyong mga payong ug kapote matag higayon nga mugawa sa inyong mga panimay. Kay masinati ang mga pag-uwan karong adlaw hangtod ug mga adlaw Miyerkules matud sa Pag-asa. Mihinay man ang lihok sa low pressure area kay gibira kini sa bagyong Bulaben nga anaa sa gawa sa Philippine Area of Responsibility. Apan nakaabot sa Kabisayan ang trough o hinungaw sa LPA hinungdan sa mga pag-uwan nga nasinati. Ubay-ubay na nga mga rainfall advisory ang gipagawa sa Pag-asa Visayas sukad kaganihang buntag nga nakaapekto na sa Eastern Samar, Southern Leyte, Cebu, Siquijor, Negros Oriental, Samar, Leyte ug Biliran. Kung dili man makasud sa Philippine Area of Responsibility ang naasuing LPA sa mosunod nga 24 oras, posibleng mamahimo na lang unya kining extension sa bagyong Bulaben nga gipanglantawan usab nga mo recurve ra ug di makasud sa Philippine Area of Responsibility. Karon and until ugma, so natay expected na mga usahay kusog na mga pag-ulan, so Central and Eastern Visayas and portion of Western Visayas. So tungod kini sa hinungaw ng low pressure area, so delikado kini mga flash floods or landslide prone areas.